Gihimong wedding venue kagahapon sa buntag ang Tacurong City Hall ground nga gidisenyuhan og mga bulak, grass carpet ug adornments. Daw garden wedding ang tema sa gihimong kasalan ng bayan. Walo ka mga pares ang dungang gikasal sa lokal nga gobyerno niining higayuna. Si Mayor Joseph George Lichoncito ang mikasal sa mga pares. Giandaman sila og wedding cakes, giveaways ug duna say framed wedding picture. Duna say mi-sponsor og lechon baboy nga usa ka kooperatiba. Ang LGU ang miabaga sa application fees, lakip na ang CENOMAR, pre-Cana seminar ug marriage fees. Sa pakig-alayon sa Office of the Local Registry. Ang aktibidad kabahin sa selebrasyon sa 33rd Civil Registration Month nga ginasaulog matag bulan sa Pebrero. Makita sa hulagway ang tubang kalipay sa mga kinasal. Nagpasalamat sila sa tabang sa gobyerno kay hingpit nang nasilyuhan ang ilang kaminyoon. Gisaulog nga hapsay og napuno sa kalipay ang gihimong kasalan ng bayan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.